Okay, hindi gabay na itong talahon ng Arsobispo at Bishop Martin Mawad sa iyang mensahe labot sa ika-40 nga anibersaryo sa Insa Revolution hindi gabay na Archbishop. Mayong adlaw na tong tanan, ato na usab nga sa ulugon ang EDSA Revolution. Ang EDSA Revolution miabot na og 40 katuig ang milabay. Busa ang CBCP ato lining kasaulugan sa Ruby EDSA Revolution, ang CBCP miauhag kanato sa tanan nga mga simbahan, dioceses nga mosaulog sa EDSA Revolution. Nganuman nga ato mangyong saulugon ang EDSA Revolution. Tungod kay pinaagi sa EDSA Revolution giuli ang democratic institution sa ato nga nasod. The restoration of democratic institution sa ato nga nasod. Ipasabot nga dili na diktador o duna na kitay batakang balaod nga gisubay. Ikaduha, ang recovery of civil liberties. Ipasabot nga kita duna nay press freedom nga makasulti na kita og unsay atong gibati. Ug ikatulo, ang pagdaig, the global inspiration for peace, nga mamahimo di ay nga mapukan ang usa ka diktador pinaagi sa malinawon nga paagi. Aniya ako, aron ako kamong awhagon nga karong Pebrero 25, ato nga sa ulugon ang Ruby EDSA Revolution, 40 katuig nga paghandom sa malinawon nga EDSA Revolution. O ato kining atinan mo tambong kita kay usa kini ka maanindot nga paghitabo sa kasaysayan sa Pilipinas. Og dina sa maong nga panagtigom karong Pebrero 25 alas 9 sa buntag dina sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, kita mamalandong kumusta man ang ato nga gobyerno karong panahona. Tinuod ba nga nauli ang restoration of democratic institution? Duna ba kitay tinuod nga gisunod nga batakang balaod? Duna ba kitay mga pagsalig sa ato nga konstitusyon? Gisunod ba kini? O pinaagi usab nining ikaduha nga gains of EDSA Revolution, kining recovery of civil liberties, gipanalipdan ba o doon na bagitay kagawasan sa pagsulti sa kamatuuran, press freedom, o ikatulo kining global inspiration for peace, nga doon na bagitay naong nga ikapakita sa ato nga nasod, sa ato nga kalibutan, nga kita mahigugmaon sa kalinaw ug tungod niini atong napuy-an ang kalinaw. Usbon ko mga igsoon, aghaton ko kamo. Ako ta kamo nga imbitaron. Ako ta kamo nga dapiton nga moapil sa usa ka misa alang sa paghandom sa EDSA Revolution nga atong buhaton dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa alas 9 sa buntag. Maghinaot ako nga magkita kita niya ng panahona. God bless, mabuhay tayong lahat.